So, welcome back. For today's video, aduna na po tayo pang duklon. Bato-bato sa langit, ang tamaan wag magalit. Dili man tanan, pero kasagaran. Shout out din ni mga pastor no, o mga alagad sa Ginoo nga ang pulong sa Ginoo gihimo ng pangwarta. May ba ninyong duklon oy? Kabantay mo. Nga daghan kay karon mga alagad sa Ginoo. Nagwali sa bus, musakag mga kabalayan. Pagkahuman og wali, pagkahuman og share sa pulong sa Ginoo, gihimo na pangarta. Magabaan ra ba ang unya na? Jesus Christ. Nagwali sa pulong sa Ginoo. Wala jud niya gihimong pangwarta. Sagdi ang tao nga mohatag diha sa imo, man mugwali pero ayaw jud pangayo. Nganuman, dili ka na maayo ug dili ka na makapahimuot sa tumbuhi nga Dios. Ayaw iwali ang pulong sa Ginoo kung nang ngwarta manggaling ka. Kaya basin madukol ta ka. Naus gali be.